people, good morning! Today is March 24, 2022. So, ang atong title sa atong vlog for today, From Labandera to Socialera. So, karon guys, ang atong unang vlog for today, maglabas ko. Guys, atong i-vlog kung unsa atong mahimo karong adlaw. Kung makaingon ba ng mga bana uban diha or mga tao dinha nga nagbagot-bot nako. Kung makaingon ba ng mga ubang tao din nga wa jud koy trabaho diya sa among panimalay. So karon guys, akong ihiklat kung unsay akong buhat karong adlaw. So manglaban ako. Usok ko so handwas. Kay dili pwede og dili handwas kay aron daghan ng mga kinahanglan jud bisang mag-washing machine og mga klaro ang mga buling atong i-handwash. Okay. Atong liion kung naabay mga luto sa atong kanina. Okay. So, mao ni guys ang atong ginbuhaton karong buntaga. Ang atong oras karon is alas 8:35. Hi to my vlog. Ready na si Raquel sa among sundaan nga dahon. Kay Friday man ron. So, mag-diet sa takaron. Ang Katoliko nga reliyon, basta musod na ang Lenten season, medyo diet pa sa mga pagkaon. Mao na giingon nga sacrifice. Pero di sa ingon nga di pumukaon. Basta Friday, iwas sa mga met nga food. Mao na among paniudto karon magdahon-dahon sa mi. Gloria, Gloria, la bandera, la bandera si Gloria. Uy, la bandera si Gloria nga si Alma may la bandera, di man si Gloria. Alma, Alma, la bandera si Alma. Okay guys, kung kinsa patungwa nakasubscribe sa akong Alma Joy Vlog, please subscribe my channel, Alma Joy Vlog. Kung si Aybana ng laba, aring daghan ang utanaw, ako pa kahati kung utanaw nako. Kung ang mga artista naglaba, musikat man lagi. Pero ang mga yanong mga tao di man musikat. Oh, tanawan ning akong vlog ninyo. Ipasikat ko ninyo. Okay. Kung si Aybana maglaba, arang sikat pa. Hangtod din sikat ang hayhayan ni Aybana. Kung si Alma maglaba, di mo tanaw. Tanaw mo ha. Mao na to guys no, humana ta og laba. So karon mag-cooking na sad ta. Maghimo ko og brownies. Kay nay order for tomorrow. So atong ibutang diri ang atong pakuratan diri ang atong itlog. Aron di na siya masya. Lahat ay fun. Ato ni siyang salaon here. Mix na natin. Ready na ta para sa toppings. Okay. Kaso na iingan kay aron guys, ato nang isulod ang atong bake for 1 hour. Okay guys, naanatay naluto nga usa ka pan nga brownies. So, time to keeping na. Time to keeping kasi ganyan kakalat ang aking agi. Super kalat. Humana ang cleaning, humana ang arrangement. Dali ra kayo na hinlo.
Okay ka mga nice people. Okay na humanata nag-baking. Naanatay brownies, duha ka recipe. Naanatay banana cake. Super yum yum. Ay, Para man. Okay na lumapot siya. Suway mo. nindot magot. Picture ni kita ng ada na. Hi to my vlog. Hay mo na kaya video day na. Ako ni uyo di ay. Hi vlog. Mao ni giingon gikan sa tindira, gikan sa labandira. O di ana po nagsosyalira. My beautiful secretary. Hi. Hello. O di anak ko, diri puma naglaba. Hi to my vlog. Nami karon diri sa Sa barangay. Asa tanga barangay? Caridad. Caridad, Barangay Caridad. Barangay ito. Barangay ito. Hi vlog, welcome to my guys. May tuto asa ba ni acting ba? Salamat. Ano pala ito din ang kina yung guys ya nga street ma'am guys. Ada nga street. Ano, ay anak ay. Catholic Church. Wow, sosyalira na ganito taoy. Aligre sila. Aligre. Sosyalira tindira. Sosyalira sa Labandira. labandera. Ako labandera ko sa sosyalira. Labandera. Sosyalira nga sandera. Labandera. Di ana pun may diri ah. Kadaghan bas atong kaladyo ba ni atong kuan ay travel ay. Ma'am sa may ma'am. Oh, kagwapa sa nga tanan oh. Loy, makagwapa lagi ilang sugat. Di ana lagi ang mga na klaro ba ito? Dan amo dire. Nakapangatan mo dire. Dia oh. Mau ni ang among mga trabaho dire. Hi. Mani oy, ate. Then surely pagtahan mo mas. Pagtahan mo mas. Dami sa Hi. Hands and words to bar. Promise magalas ma'am. Mani hong giingon nga from labandera to sosyalira. Oh, see? Tindira diri usa tindira. Kaya asili. Ano ba tindira? Isa na siya tindera. Ba. Ano ikan sa to traveling. Makagwapa ang ginagsuga no? Murag din ako ganahan diri amo. Hanggang doon sila diri ako mga boys. Indot oh. Sunshine. Nari boy.